Uy, Jay. Ang imong tiyan ni Dako, Jay. Nga naman na, Ang Day. gamay sa day. Ang gamay, Day. Do kag di. Uy, yan lang. Uy, uy. Ito man day na day. Kaday. Ang taon ni. Uy, kumusta naman mo? Ayun na, Day. Uy. Wala, Day. Mga napi lang siya kaday. Kaya ubos ang kanimong tiyan. Maulagi. Tinglaw pa sa siyam tapo na po na jud. Ang lula na lang jud paabot ani. Ay, mao ni ba na, Day? Kanang, may kaya nakapili-pili sa taong ka dito, Day, no? Tarong-tarong. Wala na ng tarong pag dito, Day. Dili, uy. Dahil pero sa habal-habal, ako ani. Oo, ako na. Kanang palihog lang ako kanang sunod ani mato sa amo aso na kay. Tintiyan lagi sir kanang ko na. Ako ka bad sa kaya sa bukid. Ako trabaho na. Uy, dahil ba ako? Kumusta naman mo mga Mars? Uy, pero kayo, Day. Siya, nurse na ako. Kay ka ng maestra na ko, Day. Maestra sa pangadji, Day. Ano ni pa dili ako'y ani in town ang hinoon importante na ako'y blessings gikan sa kahitas. Di ba? Mao na importante no, di ba? Di ka na na-status ang inana, Day. Oo, uy, bisan pag disgrasya or dili, Di ka na labot sa kaitas ang anak, Day. Ang sana sa day. Nahugi ka na. Pagbuto na igo si Muntian. Ay, imong cellphone din natagak. Ano, gid siguro. Sige mga Marsa, akong laruhon sa akong mama kay sure kung ma-surprise jud Ah, ko. sige. Sige. Chika-chika ta later ha. Ay, Day. Mura magbanan ni Day. Mahal gud ang plate. Pacquiao man. Pacquiao. Apil naman pasan. Kay dili pa ni Pacquiao. Murag Morales. Dalakaw na, Day. Sige. Sige, bye chika-chika Ilong mo, later. Daan sa mo diha mga sexy. Wait, wait. Kana ba? Boy, ang giahak ang driver ng sa balhaban. Ato ka doon pa na niya. Nakaw ta eh. Maniid ta dito ka bisu kay baw na yung inahan mo ng buntis siya mo. Anak mo. Sa mga duwa ami. Oy, Ma! Ma! Amin ko ma. Ubus ka? Oh no. Ubus jud ko ma. Sakto jud ka ma. Wa jud ka nasipet sa imong pagtan-aw jud. Kipa-eskwela tikang bayhana ka para maluwas sa kalisod. Unsa na maro manilin? Unsa na maro bitabo na mo? Ha? Unsa naman lang? Madawatan na lamang ang saoy nga. Disgrasya man jud pero ang importante kini. Gasa ni gikan sa kahitasan. Uy, paghilom. Apilom pa nimo kahitasan. Unsa may labot anang kahitasan? Na imo man ang uwag. Di man makanang gift man ni gasa gani gikan sa kahitasan gani. So bisan pag disgrasya ni or dili, ako adyo ni panubagan jud, ako adyo ni barugan kay sama ni mo anak ka nasipet man jud nahigugma ra man ko ma. Nahigugma o gipasulabi ng imong uwag dito sa syudad. Ha? Mao nahigugma sa guwapo nang nahigugma lang jud ko sa dili saktong lalaki mo jud na makoy kasulti mo mapasayloan na lang jud ko man unsaon ta man ni mga Kibaw na kung kayo, direport na kung kayo, day. Kaya ako mapadali to nimo imong allowance, day, kada buwan. Wa ka kibawa na. Hay, mga amahan na. Ha? mo gani Asa nga amahan na imong sabak? Pasubangan na, day. maunay ko andon Ang ma. mauni. Kabuya dire ay. Maunay ka mahal. Layo ah. Mauni. Ikaw, day. Ikaw amahan na, day, dong. Higo pa, hindi mo kong maon sa kong anak, dong, ha? Baga, pag nung tawanak ka, ha? Baga, kag naong, ha? Motobang pa, ka! Wag kita! Saan naman ang inyong... Saan naman ang inyong uwag, dong, ha? Ebidensya, dong! Ma, Saan? ma pahuwak. Ma, unsa tawag pa sirik ko na sigud ko. Pakasli, ha? Pakasli dyan akong anak. Ha? Oy. Ha? Ma'am. Dili man siya ang amahan ani. Dili ako. Driver man sa kapalapal nagpahatod ko diri gilayo kayo ato ka pa kay bukas kay akong mga gamit gikan syudad. Oh, driver sa balhab. Oh, driver sa mo. Gawata na. Tigad pagradpa na sakit kayo. Gaya salamat dihatod na imong anak. Dili ako amana na.